Mayang hapon sa tanang mga kaigsuunan ug kahigalaan nato dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan. Salamat sa Ginoo, dalaygon ang iyang ngalan sa padayon nga iyang paghatag kanato og kagawasan nga makamantala ug makapamalandong sa iyang pulong. For our meditation this afternoon, please turn with me to Mark chapter 12 verse 35 hangtod sa 37. Marcos kapitulo 12 bersikulo 35 hangtod sa 37 ang giingon dinhi. Samtang nagtudlo si Jesus didto sa templo, nangutana siya, nganong nakaingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David. Si David dinasig sa Espiritu Santo miingon, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo hangtod nga himuon kung tumbanan mo ang imong mga kaaway. Si David mismo mitawag kaniya Ginoo. Busa unsaon man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David, ang dakong panon sa mga tawo madasigon nga namati kang Jesus. May the Lord bless the proclamation of His word this afternoon. Now, ang Mark chapter 12, mga kaigsuunan, kung ato kining ibutang sa konteksto, ang atong Ginoong Hesukristo nagtudlo didto sa templo. And several times, daghan kayong mga higayon, ang mga iskriba ug mga pariseyo, miduol kaniya, nangutana ug mga lisod nga pangutana sa ilang pagpaningkamot nga ilang i-discredit ug ilang pakaulawan ang atong Ginoong Hesukristo. Apan palpak ug pakyas kanunay ang ilang mga laraw gumikan kay sila ang napakaulawan. Sa mga naunang bersikulo, mga kaigsuunan, ang mga pariseyo nagtipok together ug usa kanila nangutana sa pangutana, verse 28, unsang sugua ang pinakamahinungdanon sa tanan? What is the greatest commandment of all? Gitubag ni Jesus ang maong pangutana ug iyang gisum up ang kinatibuk ang sugo sa Ginoo sa usa ka pulong, gugma. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. And the second commandment is love your neighbor as yourself. This concluded several questions. Pagkahuman nga gitubag ni Jesus ang maong pangutana, wala nay napangutana pa ang mga iskriba ug pariseyo, mo kini giingon sa verse 34. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya kay maulawan man lang sila kung mangutana pa sila. So, ang ilang mga pagpangutana natapos pero wala pa miundang si Kristo sa iyang pagtudlo. Sa verse 34, iyang giingnan ang maong iskriba nga nangutana kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. So nakita ni Jesus nga ang iskriba intelligent gayod nga miuyon sa pagtagad mahitungod sa balaod. Miuyon ang iyang utok. Nakita sa maong iskriba nga ang pagsunod sa balaod sa Ginoo is a matter of the heart, dili pinugsanay. Pwedeng musunod ka sa sugo sa Ginoo sa panggawas, pero ang imong kasing-kasing wala miuyon ini, bugat alang kanimo ang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Pero nakita kadto sa iskriba nga ang pagsunod sa Ginoo is a matter of the heart. Ug mao kini ang wala nakita sa uban pang mga iskriba ug mga pariseyo. Wala nila masabti because they were contented with merely obeying the law of God outwardly. Pero sa nasabtan kini sa maong iskriba nga giingnan ni Jesus, you are not far from the kingdom of God. Ang iyang pagsabot, mga kaigsuunan, dili kadto igo. Samtang ang mga pariseyo nagtigom atubangan ni Kristo, gikuha ni Kristo kadtong kahigayunan nga ibato kanila ang pinaka mahinungdanon nga pangutana labaw sa tanan. So Jesus Christ throw to them the ultimate question, o unsa man kining ultimate question, mga kaigsuunan. Ang giingon dinhi sa verse 35, unsay inyong ikasulti mahitungod sa Kristo? Samtang nagtudlo si Jesus dito sa templo, nangutana siya, nganong nakaingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David? Sa parallel verse niini sa Matthew 22 verse 41 hangtod sa 42,
Sa nagkatigom na ang mga Pariseo, nangutana si Jesus kanila, unsa may inyong huna-huna mahitungod sa Mesiyas, kan kinsa man siyang kaliwat, sila mitubag kang David. Kadtong maong iskriba, giingnan ni Jesus nga dili siya layo sa gingharian sa Dios. Pero maura to iyang nasabtan. Wa gyud niya masabti ang pinaka-importante nga bahin sa mensahe sa ebanghelyo. Mao nga gibato ni Kristo ang pinaka-importante nga pangutana, unsay inyong ikasulti mahitungod sa Kristo. Nganong nakaingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David. And Jesus is causing them to come face to face with the most important question. Gipaatubang sila ni Jesus sa pinaka-importanting pangutana labaw sa tanan. What do you think about Christ? Unsay inyong masulti mahitungod sa Kristo, mahitungod sa Mesiyas? What is the true identity of the Son of David? Kinsa man gyud siya ug unsa man gyud sila? Unsa man gyud ang Mesiyas rather? So gi-expose ni Kristo ang ilang sipyat nga pagsabot mahitungod sa Mesiyas. Kay kung ang Mesiyas apo lang ni David or anak lang ni David sa unod, nganong gitawag man ni David ang Mesiyas og Lord, Ginoo. The Lord said to my Lord, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo. Wala katubag ang mga iskriba og Pariseo. Nga sila, napakaulawan gayud sila, moto hinungdan nga nasuko sila. Ang ilang ignorance na expose at ubangan sa mga katawhan nga midayig kanila sulod sa dugayng mga katuigan, mga kaigsunan. O gitapos ni Jesus ang verse 37 sa pag-ingon, or ang gitapos ni Marcos ang verse 37 sa pag-ingon, ang dakong panon sa mga tawo madasigon nga namati kang Jesus. So niadtong pagsulod ni Jesus sa templo, nagsugod siya sa pag-attract, pagdani sa attention sa mga katawhan, ug giduol dayon siya sa mga religious leaders nga nasina kaniya. Ang giingon sa Mark chapter 11 verse 27, ang giingon din mga kaigsuonan, unya namalik sila sa Jerusalem, samtang naglakaw si Jesus sulod sa templo, giduol siya sa kadagkuan sa mga pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo. And soon, dili lang ang mga religious leaders ang miduol kang Jesus, kundi ang mga tawo, bagang mga katawhan. And remember, Passover celebration kadto, multitudes of people gikan sa nagkalain-laing dapit, nagkalain-laing nasod miadto sa Jerusalem at that time para sa tinuig nga pagpangilin sa Passover feast. O gidescribe ni Marcos ang panon sa mga katawhan isip large crowd, baga kayo nga panon, great throng. Ug samtang ang mga iskriba ug mga Pariseo nasuko kang Jesus kay napakaulawan sila, ang mga tawo ga-enjoy. Ang mga tawo na entertained, nalingaw sila sa pagtudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang word nga gigamit sa Griego sa enjoyed, mga kaigsuonan, is heideos. Gikan niini ang English nga word nga hedonist. Ang pasabot niining hedonist, lover of pleasure. Nganong ato kining gipasabot, mga kaigsuonan, gumikan kay 2 days lang kini before si Kristo gidakop, and 3 days kadtong mga katawhan nga nag-enjoy sa pagpamati sa wali sa Ginoo, sila na usab ang mga tawo nga misinggit ilansang siya didto sa cross. These same people who are enjoying the teaching and preaching of Jesus 2 days ago or 3 days ago will soon be shouting, "Crucify Him." Ang ilang enjoyment di ay sa pagpaminaw, sa pagwali sa atong Ginoong Hesukristo, dili na ikakurat. Gi-describe lang nila ang usa sa mga matang sa tigpaminaw, sumala sa gitudlo mismo sa atong Ginoong Hesukristo. And at this moment, mga kaigsuonan, atong tun-an ang tulo ka matang sa mga tigpaminaw sa pulong sa Ginoo. Adunay tulo ka matang sa mga tigpaminaw sa pulong sa Ginoo nga atong pagatun-an sa pagpamalandong sa iyang pulong ning takna sa kahaponon. Una,
disinterested hearers. Ikaduha, entertained hearers, nalingaw lang. Ikatulo, sincere hearers. Adunay mga tigpaminaw nga sincero gayud nga naminaw kay buot nilang masayran ug sundon ang kamatuoran. Ug hinaot nga tabangan kita sa balaang espiritu sa atong pagpadayon sa pagpamalandong sa iyang pulong ning takna sa kapunon. Mudangat na kita sa unang punto. Disinterested hearers. Ang mga tigpaminaw nga wala gayoy gana, walay interest mga kaigsunan. Mao kini ang unang matang sa tigpaminaw nga gidescribe sa Biblia as simply dili ganahan maminaw sa pulong sa Ginoo. Adunay mga katawhan nga magsugod kapalanggani og share, paambit sa pulong sa Ginoo, ila na dayon kang pakgangon, ila na dayon kang pahunungon. Adunay mga tawo nga galikay-likay sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. O gidescribe kini ni Pablo sa iyang sulat sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18 nga kining mga tawhana musalikway gayod sa pagwali mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Verse 18 ang giingon dinhi, kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus binuang alang ni adtong nangalaglag apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Mao kini ang nagadescribe sa mga eskriba ug pariseyo. Gadumot gayod sila sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang pulong. Ug buot sa mga eskriba ug pariseyo nga si Kristo ug ang iyang mga gitudlo madestroy, mapapas. Buot nilang patyon ang atong Ginoong Hesukristo. Ug mao usab kini ang description sa majority sa mga katawhan sa atong henerasyon karon. Kay ngano unsa man ang mga tawo karon, majority of the people in our time today, daghan kaayong mga tawo sa atong kapanahunan karon nga dili gayod makaantos, makaagwanta sa pagpamati sa kamatuoran. Ilang gisalikway ang claim sa Ginoo, isip hari sa ilang kinabuhi kay buot nila nga sila ang mahimong hari sa ilang kinabuhi. Ug kun duna lang untay pagapilian ang mga tao, if they could choose, kung makapili lang unta sila, kung makahimo lang unta sila, ila gayong papason totally ang Dios sa ilang kinabuhi. They do not want God in their lives. Pero aduna po'y ubang mga tawo nga na-fall into this category of disinterest bisan pag makita sila sa simbahan kada Domingo mga kaigsunan. Daghang kayong mga religious people na ila ramang itolerate ang pagwali sa pulong sa Ginoo, dili sila interesado pero dili nila pakgangon ang pagwali sa pulong sa Ginoo. Kay ngano unsa raman ang ilang buhaton? Well, mulingkod sila sa lingkuranan samtang ang pastor nagwali pero natulog, gaduka. Wala gayoy interest ang ilang hunahuna, galatagaw ang ilang hunahuna. They don't recognize its life-changing value. Murag program ra mga kaigsuunan nga magpaabot na lang sila kung kanus mahuman ang wali sa pastor. Nagduka sila during sermon, natulog sila during sermon, ug ang ilang hunahuna ug kasing-kasing naglatagaw. Ang ilang presensya anaa sa simbahan, pero ang ilang kasing-kasing ug hunahuna layo kayo, disinterested hearers. O gisulti ni Jesus ang usa ka sumbingay nga kadtong mga liso nga nahulog sa bantok nga dalan, as soon as nahulog kadtong mga binhi, aduna dayoy mga langgam nga mitugpa o gipanuhik ang maong mga binhi. Ang giingon sa Matthew chapter 13 verse 3 to 4. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, adunay nahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipanuka kini. Ug gipasabot ni Kristo ang buot ipasabot niini sa verse 18 and 19. Ang giingon dinhi, busa pamati kamo ug sabta ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian apan wala makasabot niini, adtuon sa yawa ug sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. Sama niini ang binhi nga nahulog didto sa agianan.
Doon na gayoy mga tawo nga nakadungog sa wali sa pulong sa Ginoo pero gumikan kay bantok ang kasing-kasing, paggawas nila gikan sa simbahan, murarag wala sila'y wali nga nadunggan. Disinterested hearers, mga kaigsunan. Ikaduha, ug mao kini ang description sa mga namati kang Kristo niadto nga time. Unsa sila nga matang sa mga tigpaminaw. They were entertained hearers. Entertainment lamang kanila ang pagpamati sa wali. Labi na kung ang magwawali maayong mamatbat, maayong manulti, mamulong. So they enjoy. Multitudes of people nag-enjoy sila sa preaching, and in some cases mga wali kini sa mga mini nga mga magwawali ang ilang gi-enjoy. Kining mga pastor or kinsa pang mga magwawali nga naara og pakatawa sa mga tawo, naara og sulti og mga sugilanon nga layo ra kaayo sa pulong sa Ginoo, wa gyoy basihan sa pulong sa Ginoo, walay unod ang ilang pagpangwali. Na-enjoy kaayo labi na kun gifted speaker kining mga magwawali, mga tawo. Ug miingon si Pablo nga iyang gilikay ang iyang kaugalingon gikan ni ana nga mga matang sa magwawali, ug iyang giingnan ang mga tawo nga likayi kana nga mga preachers nga wala nay ginahimo kundi magpakatawa, magpasiaw-siaw, pero wala gayoy unod ang ilang pagpangwali ug wala nagabayaw sa pangalan sa atong Ginoong Hesukristo, wala gayod nagawali sa pulong sa Ginoo. 1 Corinthians chapter 2 verse 1 hangtod sa verse 5. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, mga igsuon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinagong kamatuoran gikan sa Dios, wala ako maggamit og lawom o maalamong mga pulong. Nakahukom ako nga kalimtan ang tanang butang gawas kang Kristo ug ang iyang kamatayon sa krus. Busa sa pag-anha ko kaninyo, huyang ako ug nagkurog sa kahadlok. Ang akong pagpanudlo ug pagwali dili pinaagi sa madanihong mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa pagpasundayag sa gahom sa Espiritu sa Dios, aron ang inyong pagtuo dili mag-agad diha sa kaalam sa tawo, kundili sa gahom sa Dios. So wala gayod sa kasing-kasing ni Pablo nga lingawon ang mga tawo ug sa atong pagwali sa pulong sa Ginoo dinhi sa One Voice Christian Fellowship. Ato usab nga gilikayan ang tanang matang sa entertainment nga wala nay laing motibo kundili pakatawahon ang mga naminaw sa pulong sa Ginoo. Preaching is a serious business. Preaching is not a place for clowns. The pulpit is not a place for clowns and circus performers, mga kaigsunan. 2 Corinthians chapter 4 verse 2. Ang giingon dinhi, gisalikway namo ang tanang tinago ug makauulawng mga buhat. Wala kami manlimbong o magtuis sa pulong sa Ginoo. Nagkinabuhi kami diha sa kahayag sa kamatuuran at tubangan sa Dios ug among gipaningkamutan nga ang mga tawo walay ikasaway kanamo. This is how serious the business of preaching is, or the ministry of preaching is. We have to be careful with the way we live, mga kaigsunan. Ug nagpasidaan si Apostol Pablo kanato nga daghan gayud kaayong mga tawo nga ganahan kaayong maminaw sa mga magwawali nga magpagitik-gitik sa ilang mga dalunggan ug magbungat og mga tamis nga mga pulong kunuhay, pero walay ebanghelyo, walay gospel. 2 Timothy chapter 4 verse 1 to 4. Ang giingon dinhi, sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga maoy maghukom sa tanang tawo, buhi o patay. Tungod kay mobalik man siya aron paghari, awhagon ko ikaw. Pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod. Daniha, badlunga, dasiga ug tudloi, uban sa pagpailob ang mga tawo. Moabot ang panahon nga ang mga tawo dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ila na hinuong gusto mauna lang ang ilang sundon
ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran kundili sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon. Mao kini subo kayong pamalandungon mga kaigsunan. And in some cases, doon na po yung mga tao nga nag-enjoy sa mga tinuod gayod nga preaching. Nag-enjoy. Mo-attend sila og mga conferences, ug ilang pilion nga paminawon ang ilang paborito nga mga celebrity preachers. Ang doktrina para kanila or ang doktrina alang kanila mura og dulaan nga ilang gi-enjoy. Ang mga debates mahitungod sa Trinity, mga debates mahitungod sa deity of Christ, daghan pa kayong mga topic, nag-enjoy silang maminaw, mura silang gatan-aw og sabong, mura silang gatan-aw og tari. They feel that they are on the cutting edge kung ang ilang gipaboran nga mga nindot kayo nga muwali makadaog sa debate. Pero wala sila ma-affected sa ilang nadungog. Walay bunga sa pagkabalaan sa ilang kinabuhi. Wala sila mahigugma kang Kristo. Nag-enjoy lang sila sa pagtanaw, sa debate, sa kamatuuran versus sa sayop. Bisan pa og ang kamatuuran ang ilang gidapigan. It's all intellectual mga kaigsuunan. Ga-warning ang Ginoo mahitungod ni ana. Nag-warning ang Ginoo sa mga tawo nga nag-enjoy sa pagpaminaw sa mga wali ug ilang gidawat pud kunuhay ang mga mensahe sa kamatuoran, pero kung aduna nay mga paglutos mga kaigsuunan, mubiya na sila kang Kristo ug dili sila makabarog sa kamatuoran nga ilang gi-enjoy kunuhay. Matthew chapter 13 verse 20 to 21 ang giingon dinhi. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon sama sa mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan wala sila makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. So they listen with joy, with delight, with rejoicing. But they will turn away from Christ kung moabot na ang kaligtasan. Ug mo kadto ang nag-describe sa mga tawo nga naglibot kang Jesus dito sa templo samtang nagtudlo si Kristo. Nag-enjoy kayo silang naminaw kang Kristo. But 3 days later, usa sila or silang tanan misinggit nga ilansang siya sa krus. So at this point, they enjoyed hearing Jesus. Gumikan kay si Jesus, maayo kayong mutudlo. Adunay confidence, adunay authority ang iyang pagtudlo. O basin og nag-enjoy sila nga ang mga iskriba og pariseyo nga hambog kayo sa nga tanan na ulawan, napakaulawan. It was good to hear nga gibutang sila ni Jesus sa dapat nilang kabutangan mga kaigsunan. Pero ang bagang panon sa mga katawhan, wala gayod mausab pinaagi sa pulong sa Ginoo. They were unable to receive the words of Christ. Ang ilang konsensya natulisok tingali, momentarily, temporarily, pero nakalimtan na nila dayon because 3 days after, they shouted, "Crucify Him! Crucify the Lord Jesus Christ!" Maupod kini ang description ni Haring Herodes nga nag-enjoy sa pagpamati sa wali ni Juan Bautista bisan pag nahadlok siya pero nag-enjoy siya. Mark chapter 6 verse 20 ang giingon dinhi. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tawo. Busa gipanalipdan niya si Juan. Bisan tuod masamok ang hunahuna ni Herodes, inigkabati niya sa tanan nga isulti ni Juan, mamati gihapon siya kaniya. So, si Jesus pod sa iyang pagpanudlo, iyang gikutlo ang nasulat sa Isaias. There are people who only love to listen, but they do not want to obey the word of God. Matthew chapter 13, verse 14 hangtod sa 15, ang giingon dinhi. Busa, natuman ang panagna ni Isaias. Nakakita kamo ug nakadungog, apan nagpakabuta-bungol lang kamo. Kay kining mga tawhana gahig ulo. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan ug gipiyong ang ilang mga mata.
kay dili sila buot makakita ug dili buot makadungog. Kay tingali unyag makasabot sila ug buot ug mobalik kanako ug sila akong ayuhon. Nag-ingon ang Dios. Si Santiago usab naghatag kanato og warning sa mga tawo nga naara og pamati sa pulong sa Ginoo pero wala mausab ang kinabuhi. James chapter 1 verse 22 hangtod sa 24. Ang giingon dinhi, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon tumana kini. Ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuma niini mahisama sa usa ka tawo nga mannamin ug makakita sa iyang tinuod nga hitsura. Makasudong siya sa iyang kaugalingon apan inigpahawa na niya malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. The vast multitude of people during the time of Jesus Christ nagpabilin nga wala na bag-o ang ilang kasing-kasing. Napakya sila sa pagkakita kang Kristo kung kinsa gayod siya sa tinuuray gayod. Siya ang manluluwas, siya ang Dios, siya ang hari. Ang ilang pagtanaw kang Jesus, maayo lang mubatbat, maayo lang muwali. And many of these people must have been part of the crowd that would be gathered in 3 days nga musinggit ilansang siya sa krus. Marcos kapitulo 15 bersikulo 11 hangtod sa 15. Ang gingon dinhi, apan gihulhugan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tawo nga pangayoon nila kang Pilato nga si Barabas mao'y buhian. Nangutana pag-usab si Pilato sa mga tawo, unsa man di ay ang akong buhaton niining inyong gitawag nga hari sa mga Hudiyo? Ug misinggit sila, ilansang siya sa krus. Kay unsa man di ay ang sala nga iyang nahimo. Nangutana si Pilato apan misamot hinuon silag pagsinggit, ilansang siya sa krus. Buot ni Pilato nga mahimuot kaniya ang mga tawo, busa iyang gibuhian alang kanila si Barabas. Unya gipalatus niya si Jesus ug gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa krus. Mao kini ang ikaduhang matang sa tigpaminaw. Entertained hearers, nag-enjoy lamang sa pagpamati sa pulong sa Ginoo pero wala mabag-o ang kinabuhi. Ikatulo nga matang sa tigpaminaw ug hinaot nga ingon kita niini nga matang sa tigpaminaw. Sincere hearers, sincero nga mga tigpaminaw. Mao kini ang ikatulo nga matang sa tigpaminaw. Nag-enjoy sila nga mamati sa pulong sa Ginoo apan ang ilang tumong sincero gayod kayo. They enjoy the preaching tungod kay nagtinguha sila nga sundon ang pulong sa Ginoo. Psalm chapter 119 verse 9. Ang giingon dinhi, unsay buhaton sa usa ka batan-on aron maputli ang iyang kinabuhi pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. And there are people who love to listen to the Word of God because they want their lives to become holier than before. Aduna sila'y gana, aduna sila'y appetite sa pulong sa Ginoo. Ang Kristohanon nga kinabuhi, it's all about appetites. Remember, niadtong wala pa kita kang Kristo, wa gyud tay gana nga mamati sa iyang pulong. Namati kita sa pulong sa Ginoo sa sipyat nga rason. But now, gibag-o sa Ginoo ang atong kasing-kasing ug aduna na kitay appetite, aduna na kitay gana sa pagpamati sa pulong sa Ginoo ug maminaw kita aron sundon kini. Ang pagpamati sa pulong sa Ginoo nagkinahanglan og preparation, pag-andam mga kaigsuonan. Kini bitawng muadto ta sa simbahan sa adlawng Domingo, kinahanglan nga buhaton nato kini nga atong giandam ang atong kasing-kasing. Anaa pa lang kita sa balay, nagampo na kita sa Ginoo nga mapanalanginan kita sa iyang pulong ug ang atong kinabuhi maigo sa pulong, masamaran sa pulong aron kini matulid ug aron muliwat kita sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan nga atong ilhon nga ang pulong nga atong nadungog pulong gayod sa Dios. Dili kini pulong sa tawo kundi pulong kini sa Dios. Matud pa ni Jeremiah Burroughs, usa ka manunulat, ang iyang giingon, when you come to hear the word, if you would sanctify God's name, you must
Possess your souls with what it is you are going to hear. That is, what you are going to hear is the Word of God. Kung mamati kuno kita sa pulong sa Ginoo aron mahimong putli ug balaan ang atong kinabuhi, kinahanglan nga ikondisyon nato ang atong hunahuna ug kasing-kasing nga dili kini pulong sa tawo ang atong gipaminaw kundi pulong sa Dios. Unang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 13 ang giingon dinhi, ug gipasalamatan usab namo kanunay ang Dios kaysa dihang giwali namo kaninyo ang iyang mensahe, namati kamo ug gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tawo kundi iya gayod sa Dios, kay ang Dios naglihok diha kaninyong mga magtutuo. And this is our prayer for One Voice Christian Fellowship, that we will really listen to the proclamation of the Word of God with all eagerness and with a condition sa atong kasing-kasing nga pulong gayud sa Ginoo ang atong pamation. Ug kung maigo kita sa pulong sa Ginoo, kung masamaran kita sa pulong sa Ginoo, praise God! Ang tumong sa Ginoo aron nga matuliid kita ug mahimong balaan ang atong kinabuhi. Matud pa ni Donald Whitney, kinahanglan gayod nga tahuron nato ang pulong sa Ginoo. If you enter the typical evangelical church, matud pa ni Donald Whitney, 2 minutes before the start of worship service, it sounds almost like you've walked into a gymnasium. Mura kunog naasulod sa gymnasium nga dunay dula sa basketball. Part of my pastoral heart appreciates the good things represented by people who are glad to see and talk with each other. Nindot man po tanawon nga ang mga tawo nalipay sa pagpakighimamat sa usag-usa. Pero matud pa ni Donald Whitney, but I think a large part of my heart longs for reverence. Dapat 2 minutes before the start of the service, hilom na kita, giandam na nato ang atong kasing-kasing hunahuna. Aduna nay espiritu nga nangita sa presensya sa Ginoo, nangandoy sa presensya sa Ginoo, nangandoy nga mamati nga adunay pagtamud ug pagtahod sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan nga mupahulay kita sa Sabado sa gabi. Kinahanglan nga dili nato haguon ang atong lawas. Doon na kita'y extra nga kusog aron sa pagpamati sa pulong sa Ginoo sa adlawng Domingo. Ug daghan kayong mga tawo nga kinahanglang badlungon ni ini nga aspeto. Kay ilang gihago ang ilang lawas sa adlawng Sabado ug pag-abot sa adlawng Domingo, nagduka na sila sulod sa simbahan. You need to order and discipline your life to get 7 to 8 hours of sleep so that you can have the energy during the whole day worship sa adlaw sa igpapahulay. And kinahanglan nga iampo nato sa Ginoo nga iyang dugangan pagayod ang atong appetite sa iyang pulong. Aron sa pagpamati nato niini, mamati kita nga aduna gayoy dakong kaikag nga dawaton ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Acts chapter 17 verse 11, mao kini ang attitude sa mga Bereano. Ni atong namati sila sa pulong sa Ginoo, aduna gayoy kahangawa, adunay kaikag. Mas bukas ang panghunahuna sa mga tao didto kaysa mga taga Tesalonica. Madasigon kayo silang namati sa maayong balita ug nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod bagayod kining mga butanga. Sumuduol kita sa pulong sa Ginoo nga adunay pagmapainubsanon nga kasing-kasing ug adunay kasing-kasing nga mupasakop ug aduna kitay expectation nga mahimo kitang sama sa hulagway sa atong Ginoong Hesukristo. James chapter 1 verse 21 hangtod sa 25. Ang giingon dinhi, busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan ug daotang mga buhat ug dawata nga mapaubsanon ang pulong nga gitisok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo. Ang pulong makaluwas, ang ebanghelyo. Faith comes from hearing and hearing by the Word of God. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon tumana kini. Ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini mahisama sa usa ka tawo nga nanamin or manamin ug makakita sa iyang tinuod nga hitsura. Makasudong siya sa iyang kaugalingon apan inig pahawa na niya, malimot lang dayon siya sa iyang hitsura.
Apan ang tawo nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tawo ug magpadayon sa pagtamod niini, panalanginan sa Dios ang iyang buhaton kay dili man siya kutob ra diha sa pagpamati. Now, ang giingon dinhi, ang pulong sa Ginoo makaluwas kanato. Faith comes from hearing and hearing by the word of God. So wala gayoy maluwas kung wala makadungog sa mensahe sa Ebanghelyo. Ang tao nga galikay sa mensahe sa Ebanghelyo, dili gayon maluwas. Kaya nga noon sa man ang giingon sa mensahe sa Ebanghelyo, nga ikaw makasasala, ang Dios balaan, dili ka makapasar sa presensya sa Ginoo kay makasasala ka. Gatuo ka nga dili ka tantong dautan, matinabangon man usab ikaw, pero ang requirement sa Ginoo 100% nga pagsunod sa balaod, dili di mo na kaya. Kung wala ka na mati sa kamatuoran, nagtuo ka, nag-assume ka nga dawaton ka sa Ginoo kay gibuutanan man ka sa imong kaugalingon, pero ikaw makasasala higala. Nahailalom ka sa tunglo o kapungot sa Dios. The Word of God tells you that you are guilty, condemned sinner, worthy to die and worthy to perish. Unsa man ang pagabuhaton aron mapapas ang tunglo sa Ginoo sa imong kinabuhi. The Word of God tells us nga wala gayud ikay mahimo higala gumikan kay makasasala ka. Ang imong pagkabuutan hugaw nga panapton lamang atubangan sa Ginoo. Pero gumikan sa dakong gugma o kaluoy sa Ginoo, iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron matuman ang duha ka requirement alang sa kaluwasan. 100% obedience sa balaod sa Ginoo. Jesus Christ obeyed the law of God perfectly, substitutionarily, alang sa iyang mga katawhan. Substitutionary. Dili nato kayang sundon ang sugo sa Ginoo. 100% si Kristo ang nagsunod niini in behalf of the people of God. Ug ang ikaduhang requirement sa kaluwasan nga ang hustisya sa Ginoo matagbaw, nga ang sala mabayaran, ug ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kung walay pagpaagas sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Si Kristo iyang gipaagas ang iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo. Wala siya sala, pero siya ang miantos, siya ang midawat sa tanang tunglo ug kapungot sa Dios. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon, mao nga si Kristo namatay didto sa krus sa Kalbaryo. Apan nagmalampuson siya sa iyang pagsakripisyo alang sa iyang mga katawhan. Ug ang proof niini, nabanhaw siya after 3 days. Busay higala, aron matangtang ang tunglo ug kapungot sa Dios sa imong kinabuhi. Kinahanglan gayod nga imong angkunon nga ikaw makasasala. Kinahanglan imong talikdan ang sala diha sa paghinulsol, o kinahanglan nga mudangup ka kang Kristo ug musalig ka sa iyang pagkamatarong, sa iyang perfect obedience ug sa iyang balaang dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Dangup kang Kristo niining taknaa dayon. Receive Him in your heart as your Lord and Savior, ug ikaw maluwas. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Among gipangayo nga dili lamang entertained hearers ang mga katawhan, ug dili rejecting hearer, dili tigpaminaw nga walay gana sa imong pulong, kundili tigpaminaw nga aduna gayoy sinseridad sa kasing-kasing mga o Lord, aduna gayoy sinseridad sa dughan, adunay pagpasakop sa imong pulong, adunay pagtamod, hinaot nga nasabtan sa matag usa nga sila makasasala ug ang kaluwasan ana lamang kang Kristo. Ug hinaot nga patubuon nimo ang mga kaigsuonan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa pagtamod sa imong pulong. This we pray in Jesus' name. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Dios. God bless us all.